Diya sa tong linya si kani kongresista engineer kani ari angay na niya. Siya yun ang angay pa esplikaron na to ani kani magbabalaod o niya igsuon ni kani karon sekretary Mer Sarmiento di LG man sa una. Pero siya maoy maka-explicar ni nganong na ay Department of Energy, na ay Energy Regulatory Commission, na ay Energy Regulatory Board, o nga matod pa sa ERC pod, nga napungan ginamo ang 4 pesos nga increase sa matag kilowatt hours sa kuryente nga mo increase unta karong buwan na 1.16 sa Bicol. Utan ano to, di pa ni duplication. Congressman Edgar Sarmiento, sir, good morning nimo. May buntag, partner. May buntag sa naminaw sa imong program. May buntag subo. Sir, hasta ang mga Filipinos abroad nga dunay pamilya diri nagbagulbol. May buntag sa atong kigsuna nga nasa gawas karon naminaw sa imong programa. Nagbagulbol. Nagbagulbol, Congressman, kay una, pitindakuan na unta og increase o pa kuno mapugni sa Energy Regulatory Commission tag 4. Pero 1.16 lang yun ang ipatuman kay napugna na for this month of July. Congressman Edgar, akong unang pangutaan na, unsa man di ba ni duplication of functions, commission, board, unya, ang ilahang, unsa man hamay mother agency, ano, Department of Energy, ang DOE? Ang struktura gud karon nato ka sa Department of Energy fully deregulated na manguta kung atong tanaw gyud ba. Kung may nunggunta sa panahon ni President Ramos, atong i-deregulate ang atong industriya sa telecommunication, transportation, kanya gipasunod yun atong ipira kung may nunggunta kay... Yes. The history of the country move on na nato sa panahon ni sa transition sa 1986 din ang pamilya sa EDSA People's Power 1, no? Nahuman, sulod ang atong ingon nato revolutionary government ni the late Cory Aquino, gidali ang 1987 Constitution. Apan katong nga period, kuminom nun ta, doon na kanunay 12, panag sa 24 ka oras nga brownout diri sa Manila. Bitagyan. Grabe. Abot na sa primero gyud nga election sa 1992, doon na tay ingon nga disulod nga bag-ong presidente pamaagi sa 1987 Constitution, 6 years ang termino, mao na to si President Ramos. Ang iyang gisulbar primero gyud ang recurring brownout kay wala na may molulod nga kapitalista diri kay wala gud tay kuryente. So atong gibuhat giabli na to ang ingon nato nga invest sa mga kapitalista mubutang mutukod og planta. Ang hinabo kay daghan ra pud kayo dunay excess sa energy niya sabot rabato unsay inyo ma-generate unsay ma-produce sa kuryente bayaran sa gobyerno magamit o dili Sir, putong tingin na Congressman Edgar. Sir, assuming palihog ko og refresh ani kung sakto man ni akong recollection is ni ang assuming nga ang usa ka power plant operator nakapirma sa gobyerno og 30 ka megawatt kada adlaw. Pero ang iyang generate is 15 lang to kay excess ang kuryente. Bayaran kinato ng 30 megawatts bisag wa kaabot. Kinsay mo bayad? Sakto na mo sulti ka mga bayaran gyud nato binsay unsa 30 ang gi-generate kinsay ray magamit bayaran nato na. Hanton na lugit ka. Still Kaya nalugit na, gisulod na nato na yun ang atong Acta Republican na 2136. RA 9136 kanang Electric right. Power Electric Industry Power Reform Act. Reform Act. O, mo na ni isulod gyud ang sa atong problema nga. Ultimo ang atong backbone line kanang tawag na to sa nga Transco. Yeah. Gibaligya na nato na. No, kay ingon pa tanan gud asid sa gobyerno gibaligya bisag ang kanang ingon na to nga kasing-kasing na ginunta sa atong kuryente, gibaligya pa na to. Ang head adto taga Calbayo pod imong kababayan si Dr. Ortiz. Oo, si Ortiz ang atong presidente kay na may balaod gisunod ka para nako human naman gyud so mualik ta sa struktura sa pangkuryente. Ang atong gyud generation pagkabaratuha ra ka 3 pesos ra. Panag sa 2 pesos ra gani. Pag storya gyud na mo ni RSA sa diha mo zoom sa una no. Ingon si Ramon ang kung umbad niya itong Sharon Garin, umbad niya pa mi sa house na ang kuryente natin, mura lang naman, 2 piso ang generation. Kanya lang, pag pumasok na doon sa sistema, sa grid, no? NGCP, distribution,
tanan computation sa itong billing ka, Jesus Maria Joseph. Nagaging anak. Apil, daghan kay anak, apil na ng pangawat sa kuryente sa sulod, no? O sa gawas sa generation na to. Planta nga systems loss, bayaran na to. Pangawat sa kuryente, bayaran na to. Purbida ka, lisod Lagi. pag-compute man. Mo nang magpagtubag sa imong pangutana, pagkasula, ang Department of Energy, igor gyud na sila. Mo tanaw sa sistema, pero ang regulation yun, there is atong energy regulation, sila mo control, pero wala gyud mahimo ka. Kay suma total, daghan magugitag add-on ka. Mao gyud Sir, tinuod yun. Congressman Edgar, ang Department of Energy, duha na iyang quasi judicial body, ang commission o ang board. Kung sa man, pasabta ko nung kung ano ba, nalibog mo kung ano, o simple, sa akong pagsabot, duplication ni. Kaya ang board is policy making body. Ang commission is still, unsa man ni, regulator, hindi ko kasabot. Ang number one gyud nila ka sa GD sa Department of Energy, ang ilang sistema gyud, they cannot even go to the process of regulating kay ipasa naman ko diri sa atong energy Maogid lagi na. lisod gyud ka ang ilang sistema, bisa na lang subutan na to ang atong energy na lang sa pamaagi sa crude oil pag-import. They cannot even dictate except katuig gayon ra nga gideklara sa presidente nga mo interfere na gyud sila. Apan karon nga nireklamo po ang atong mga oil industry kining importers, muhatag po ta kay di mo sila makapadayon ka kay para nila ang ila kuno pagpalit mas mahal naman kaysa ibayad dire. So ngadto para nako ipit ba yung Department of Energy, no? Dili gyud na sila ka exercise gyud sa ilang full gyud nga authority kay daghan man sila sa tunon pud ka. Kaya mo ingon man sa dayon, Congressman Edgar, kaning mga planta ba? Kaning mga independent power producers, IPP, nga, kung di mo sugod sa among ipangayong increase per kilowatt, sit down sa me. Mao ni pressure. Ma-blackmail man. Kung kanumdong kaingon Secretary Garin, mas mayo pa dunata no nga mahal-mahal kisa wala gyud ta nga barato. Mopili ra ta na. Hasta paitang rasuna. Monay balik ko na ta o sa ingon sa Secretary gyud, mas maayo pa kuno nga dunat ta nga mahal-mahal kisa baratohon nga wala ta. No pili ra ta. Kilisod yun, no? Sa kita paminaw na Congressman Edgar, ay murag ni-appeal na mag-blackmail ang Department of Energy ngadto sa mga konsumidor. Kay kaning maong negosyo, Congressman Edgar, monopolya gini. Bisag asa ka na Pitas, Pilipinas. Kay mahugod na ka kay ngano ang Department of Energy pagplano ra gyud sa unsay kinahanglanon, like pilay kuryente kinahanglanon karon kay short na mama apil ng Cebu kanang solar development ato daka. Kay pagplano nila unsa ang paghanay, apil na ang nahinabo karon nga nakita na to nga paggubat dahil sa Middle East, no? Tanaw na to nga ubo pa lang gisipon na dahil ta diri pa. Mo ni bukad gyud kay kasungod sa plano na to, doon na tayo infrastructure kinahanglan, nagsabot ng ASEAN community nga mutuko na lang gyud tag oil reserve pamaagi sa ato mga storage facility nga wala ta. Nga report sa energy pod mao gyapon atong problema. Kaya siyempre, ang atong nasod manggod, tugutan na ito pagsulti nga, ang atong kuryente, mahal manggod kay tanan. Mo nang kadaghanan karon sa bisagan ni nagreklamong uban, kay para gud nako angay man katungod man, barato naman gud ang solar panels karon daghan na nagpa-import karon kay di lang magid makayang kuryente. Kay pasa mga gihapon ang Department of Energy kulatado kay sa ingon na to taxes na impose sa Kongreso. Puro ginapadong dito diligan sa kuryente, padong dito sa fuel, mo ipasahanan permika kay mo may dakong konsumo. No? Sir, ganun dili man nato i-dissolve ang kaning board. Kay mo sila may tighimo og polisiya. Nganong gipadayon pa maning Energy Regulatory Board nga wa naman sila polisiyang himuon because fully deregulated naman ang kaning energy industry. Ang ilar gyud pag measure na panalitan no supply sa kuryente karon. It is sourced from different sources, no. Na coal-fired power plant, na diesel power plant, no, na hydro renewable energy. Pagsulod gud na sa grid, supposedly moagi man kanang sa atong wholesale spot market. Yeah, WISM, Dito- wholesale electricity spot market.
ito noon taka mosulod sila kung sakto ba pagplano kay mo question mo po na sila kung mahal ra ka pag-increase no nga unreasonable kinahanglan gud gyapon nato ka dapit no dahil gayon board nga ang board lenient ra kay pabor ra kay sa mga distributor sa kuryente karon nakita po nato nga hugot pod kayo ang board ka in fairness to the board no gibutang gyud na sa sakto ang ilang function mo question gyud sila karon sa billing sa Manila, ang Meralco, sa Cebu, ang Visayas Electric Company, o laylain nga, ingon nga, private nga distributor, except sa mga cooperative kay non-profit manunta na. Magkatawa mo ko na istorya kung Edgar, non-stock, non-profit. Non-stock, all profit. pero ang kita na mahal mo, di magyapon mo ingon na profit kay padako mo na review na kay para gud nila kan sustainability so kining issue agud ka pagkalisod ka very hard to explain very hard to but masayod ta ang ako na lang nga istorya kanunay gyud nga kadaghanan unta sa investor doon na gyud unta sila ingon nga sistema nga dili na kamoagi sa grid kanang kanang national so na Transco nato, Transmission Commission nato nga karon National Grid Corporation of the Philippines. 60% na ginansa, ipadaasay na. Oh, pila gud ilang bill dan per kilowatt ka, murag piso, No, 3 good sir. Karon 3 na gani. Tanaw ha, pag-agi ra nga. Mulatay ra silang, ang kuryente, mulatay ra silang alamre, 3 bayad ana nimo per kilowatt ha? Maglisod ta naglabi ron ka sa pag-amendar sa APIRA nga mo address unta ng IPIRA sa amendment no maglisod sila kay doon na magud ingon nga kontrata nga gihatag po nato po mo na problema no that it went through a process gibaligya sa una nya gipa-investigar naman gud sa Senado nya tan-aw nila balido man ang tan nga bisagan ingon nga ang China nga nisulod og 40% gipasabot man nga ang tanang trabahante Pilipinos man tanang gagunit sa critical nga system puro man Pilipinos po so but pasabot ka gustuhon man nato no nga ingnon nato usbon nato paghanay pero asuma to tagudon ta ka kinahanglan sa tangay i-increase na atong para nako i-increase na to atong renewable energy i-area gyud ta sa electric cooperative ang cost na kung ibaligyan na natong atong electricity generated by renewable energy solar no ang diri dapita sa ako kang hangyo ra gyud ako sa atong modelo mas pabor mi nga ingon nga direct current unta di na kamoagi sa grid pwede man no kanang battery na ba murag battery ang atong gihangyo ani nga sistema dunay lugar diya sa Cebu nga atong tay sampulan no nga usa nga export processing zone nga plano puno naman na maktan, doon ay mo plano unta diha para ang kuryente nato mo parehas unta to sa Vietnam o mo parehas ta diri sa Thailand no now Congressman Edgar Maria di apay lain ay putlon ti kadhen depita kay murag nindot na padulngan didto kay murag kani po sila sa akong tan-aw nagpahimos kay eventually sa murag mapapas na taanis mapatungod kay actually naa diri na 7 billion nga solar plant project sa Daan Bantayan. Murag posible makasugod na gani kay tungod man tos problema sa yuta. But sir, kaning nahitabo karon nga which is higher ang board, Energy Regulatory Board, o mo go up to commission, then DOE, kadaghan bag burokrasya ni Congressman Edgar, asa man napita ang hamay mas ubos o hamay mas taas anin tulo? Ang iya good lain magud ang function ka no ang Department of Energy planning stage gud na ilaka no how to plan ang atong needed nga energy and all others ang urban regulation man gud na sila ka so di ka which is higher in structure mo na problema kay ang kung atong subayon gud ilang function, ang secretary magigihapon ng highest in authority ka. Under tanan. Pero he cannot dictate on regulation kay mingon man ang chairman nga they are also in authority to regulate on the prices. No? Murag ko equal lang yun sila, Congressman Edgar. No? Murag imong tanawon ba? Kaya di man makadiktar yun. Ang DOE.
Di gyud. So murag ko equal ra. Mura-mura gud gyapon nagkorte ka nga dili makadiktar ang Supreme Court sa Regional Trial Court may mo siya nga usban inyong kuan diha in ruling sa huwis kay mo ni gusto na mo, the judge can always decide on his favor or the court's favor as long ang problema lang aning atong regulatory body kay tulo man gyud na perming composition. Biha bitaw yung mga duplication. No? Maglagot ka maghuna-una ka daghan ba aning sulduan ang gobyerno? Daghan ka. Nga, perti man tang apikiha sa pamulsa labi na karong krisis kayo unya tiwasan pag yun sa increases sir di apay usay under IPERA law gitolerate ba ni kaning cross ownership bot pasabot distribution utility ka like Meralco at the same time power plant operator ka like anang sa mga Lopez. Meralco is Lopez before not karon. That is one dynamics that we're also questioning. Pero ilang tubag ba good, no? Yung Meralco is only distributing electricity in Metro and Luzon area. Kanya kabantay ka sila Manny Pangilinan, ang Nueva Ecija, it is run by a cooperative, dili man under sa Meralco. Diya po sa Cebu, it is run by the Bisan Electric Company and other cooperatives, no? Mo na ilang rason nga, while the IPERA law dictates that once you are distributor, you should not interfere in the function of generation. Pero sa man ka nga, lain-lain man ang ilang area nga baligyan, that is one question that has to be raised sa tinuray lang. No? Pero Meralco sir, daghan kayo silang planta sa Manila nga naapod mahimutang ang alang distribution 85% utility area. ang Nueva Ecija man good is run by a cooperative ka. Dili man good sila ingon nga sa Meralco. Mo na nakalusot sila. Mo na ilang kadong rason nga mobaligya sila sa grid. Mo na kung ang Department of Energy man good kay ilang responsibilidad man good, no, ang pagplano baliko na to pag-aprobar sa tanan programa sa pag-expand sa atong ingon sistema sa pangkuryente, pagplano, pag-aprobar. Kung ako pa sa Department of Energy, any solar or any renewable energy, ang tunga-unta na pwede sulod sa grid, pero ang tunga-unta ka plano dito sa DC. Kung pasabot, i-bypass po doon ang grid para nako, no? Para ang pagbaligya na diretsyo na unta sa mga faktorya manginahanlan. Pananglitan, asa dapita unta ang kanang planta sa solar diya sa Cebu. Kung kanang tanang komunidad, kung asa dapit lokasyon ang mga kabalayan, no? Tagaan po natin sila discount gadako ka, no? Panalitan, direkta na ilang babaligyan. Dili kay moagi pa kapirmi sa grid. Di naman tingali kung Congressman Edgar. Ay, kay akong tanaw ha. Awayon mo kani og di baligyan ng yuta kay mabutang ang planta. Dili moagi tani maayo ka kay ngatong nasod good. Dili man gud ta pwede mangimbitar og kapitalista tungod sa kamahal sa atong kuryente. Kay kani sir, balikan ako ha. Ang cross ownership relationship Manila is Lopez. Meralco, ilang distribution utilities, planta sila. Cebu, Veco, sa Buitis, Dares, Toledo, naapod sila kanana ang planta. Pareho ra nga ang Cebico, dito sa Bico 3, electric cooperative sa to. Ilang gibaligya dire, ang ilang planta, ang ilang energy or kuryente nga na-produce sa ilang planta, gibaligya dire sa Veco, pinagi na pod, pagpalatay ilang alambre sa NGCP gapon, murag daghana even ang private companies nga ni-engage o negosyo sa gobyerno, monopoly, murag naghanang gihapon kaayo, karabang murag burokrasya lang gihapon, Congressman Edgar. Nakakita ba mo, kamong mga engineers, former congressman, businessman, o paagi ani nga ma-minimize ang grabe ka taas og kutay sa burokrasya based ang kaning like aning energy, kaning kuryente na to? Matay lisod ka? Very hard. Paita. ang balik ko na natugod kay ang kanagod in fairness sa atong struktura kausbon lang nato ha kay malibog ta ang Energy Regulatory Board, no, mo na maguna karon ang nipuli na gud ani ang Energy Regulatory Commission na magud ka, no? Dili wala na magud tay board karon, no? Ang siyempre ang function man gud nato ka sa Department of Energy ang numero 1 gyud ha kana paghanay gyud sa supply, pagplano sa generation ug asa dapita panghaon ning sources
sa atong energy, may that be fuel, electricity sa Republika sa Pilipinas. Maginag-function, no? Ang karipon nga atong commission po ganing ERC, sila po ang establish sa rate, no? Kung pilay bayranan, pilay presyo, ilan na po sa ERC ka. Huwag yun na. Manadig yun na sila pwede magsagol. Doon na government check and balance, no? Ang ultimate nga referee ani Permi on the three co-equal branches of government, doon naganisyo, mupatawag Permi ang legislative branch. Dili So gani maka-intervene House of din ni Congressman Edgar ang department ang either ang House or ang Senado kung murag disadvantageous kayo sa mga consumers ang ilang i-impose. Ana na sila mapatawag ka. Kung kanumdum ta, permi man ito magpatawag sa una si Senator Sherwin Gatchalian. Yeah, Siya pa yung chair sa energy, no? Magpatawag sa permi. Pero bison saon yun ikahugot ka. Tuyok na lang ulo, di yun pwede. Ang problema, Congressman Edgar, because una, ang nalag-iya sa mga planta o ang tag-iya sa mga distribution utilities. Sila ra. Sila raman, ikaduha, mga oligarchs man matumpag bagani sila sa mga magbabalaod. Nga kani sila, contributor sa kampanya. Ang akong taka, simplihon na lang. Whatever generated, ang ako lang kipay sa level lang sa renewable energy. Doon ay katungod ang ingon distributor o ang local governance na automatic discounted yung katanawa kung sample na kung sige balik-balik ka. Kanang ato na lang geothermal sa Leyte. Kana, Ang kuryente dito mahal kayo. naa silang tugkaran kanang sa tungunan. Oh, nasa tungan mahal kaya po ng kuryente. Buto sabot ang host LG unta through the cooperative tagaan gyud total exemption. Wa ginay gasto nga krudo or unsa may fuel. Volcanic heat na. Charges, wala ginunta na ka, dili ginto, walay add-on kay ngano sakto na unta na generated ng area. Lagi. Sakto na unta ng host sila diya dapita. Apan nga to good panagsa makaingon tang ang host LGU mas mahal pag gani ka ang ilabayran. Mo ni problema, no? Naman sa inyong region. Region na to, ang region sa Samar may problema kay wala mata sumumalit ang kuryente arita sa Leyte. Tungunan, gigan. Sa Region 8, tungunan. Tagay ko may ideya, Sir Congressman Edgar. Kanang na-generate nga kuryente diha sa tungunan Leyte, volcanic heat na siya. Meaning, kainit sa volcan mo nakapaandar sa turbina. Libre ka. Libre, wag na gigasto fuel or unsa man ang crudo or gasolina aron mo andar tong turbina or makina. Sir, paggikan diha sa ilawom na andar ang nakaproduce og kuryente pinaagi sa kainit sa vulkan, nisaka pa na dito sa linya sa NGCP? Tanan manggod ka kay any generated electricity moagi magyud ka ng backbone line gyud na ta. Suyop gyud tanan, no? Wala gan exemption may nakapait. So all of this kinahanglan gani mutukod kag planta imo sa tanaw asa dapit ang linya sa NGCP. Kay kung wala ka linya, unya wala ka investor sa imong lugar, walay mo konsumo, atay imong planta. Ninabo na ni ka sa Bacolod, wala sila ka-anticipate, no? Asa dapit ang linya sa NGCP. Kung asa dapit ilang solar farm, pagkalayuan nila, I think that was 10 kilometers off. So ikaw may mo gasto sa infrastruktura, gikan dito sa imong solar farm, padong dito mo connect ka sa NGCP, mo na nalugi sila. So, daghang proyekto ka nga ingon na to nga wala pa gani matiwas mo ni sulti sa pag-imbestigar sa legislative branch sa Senado that time kung may numdum ta nga doon ay mga proyekto na ulahin na pero kita ang konsumidor nagbayad na ta bisag wala pa mahuman ng proyekto mo ni nakapait go na to kay siyempre di masana to pwede pasagdaan ra kay in fairness ila masag i-upgrade ang sistema pero ang cost ang gibayaran ang bisunta ang gobyerno ka mo'y nakakuha sa benepisyo tuahinon sa langyaw tuwa sa pribado. Sir, dapat ko'y laing concern ay kaning wholesale electricity spot market or WISM ang nasabdan ako ani pananglitan nagsubra ang kuryente sa Luzon iagi na sa WISM kay virtual man iagi WISM pinaagi ang ilahang submarine cable ang ilang sobrang kuryente baliton din resibo kay nagkuwang tan naka yellow alert red alert nganong mahal man sir unmanned na siya, way tao. Unya, dito kuryente, gipalatay lang sa submarine cable, ang ilang kuryente padong di resibo, mas mahal daw
per kilowatt hour depende sa demand o sa peak. Sir, nganong mahal man eh? Unsay hinungdan ani? Na mahal na panagsaka kay panahon sa kinalano nga kuryente summer mo mangguba man ta ng planta. Sus. Parang padong. Mana, nganong yung kanang taas kayong demand ng kuryente like summer, muingon na siyang kanang taas, maintenance shutdown na yun. Adto na yung wisem, paingon ang kuryente. Sus, gabiha ka man. Nakapait mo. Mabot og 32 per kilowatt hour. Puro ang lisod man gud sa ato no kay ang atong regulation weak man gud ka kay wa mo Correct. Diha na pita. enforcement jud sa balaod. Kay ang kanagod kung tinud-on lang para sa kanina nabo na gyud karon sa ombudsman kung i-apply sa ni sa negosyo nga para nako pabor unta sa katawhan. Dili na to tiawan ang balaod gud ka kay ang ato man manglingkod gus pang gobyerno sakto man to ingon sa atong ombudsman balain lang ta. Kung mosunod gusto mo madato ay mo panulod pang gobyerno. Oh. No? Magnegosyo mo. So, ang negosyante po, dili po pwede abusuhan po datong nasod. Unyang nanas So, gobyerno, dato dato na kayo, di na mapudbuondan, kay gusto pag yung motiwas, pag yung dato, hudon ang agawat. Kay ang system, ang kung tanawong ganin mong balaod ka, pabor permis katawhan ka. Ang implementasyon mo sigpiyat. Sa tanan yun nga aspeto, bugat kastanan. So, ingnon ta gustuhon man nato, no. Gustuhon man sa ato mga congressman karon untang panahon. Kung gusto gyud nato ipakita no, hapit na ta. Usik kang higayon sa atong ingnon nato nga na-establishar unom gud to katuig nga doldoon na gyud ta ka, wala to gipaboran ha. Katong tuig sa 2010 kutob 2016. Kundiin gipakita gyud kung sakto day ligdon day ang pagpadagan sa panggobyerno marang-arang yun ang usa ka nasod. Yung tinuod yun. Gwapo kayo ng ekonomiya that time. So, busog kayo ang among radio station sa mga advertising. Bisang ang banggiitan nga leader sa Singapore nga si Lee Kuan Yew. Iya ginisulti sa una nga. Usikan siya sa Pilipinas kay para niya daghan kay mga maing laki. Apan nasipyat ra gikan sa panggobyerno kung asa na lang dapit ang istorya, suma total ingon niya nga doon na gyud ingon gisipyatan mintas tanto man nasod nag-parliamentary sila, no? Ingon na ito nga, unicameral ka, usara. Ang ato nag-bicameral, tagisunod na to ang modelo sa United States of America, no? Kanang three co-equal branches nga muhuyang man ka ang executive sa tinuray lang. So, lisod na subayan, apan, di pa man ulahi, inaot unta nga, mubalig punta kay not in our time tingali Congressman Edgar ay mamutang ganita ka kanang tao rapod nga makita ninyo sikat ra mo gisipya sin Pilipino ka mubalik ang Prime Minister sa Singapore tulo ka buok ang diploma ang atong presidente sa ingon pa sa konstitusyon basta kamaoran ka musulat able to read and write kamay sakto ra kasi edad pwede ka mudagan senador pwede gitagaan higayon tanan ka para nako angay na ba na reviewon ka kay tinuod gyud kanang mga provision sa atong konstitusyon dapat papaso na ay papida makaingon ko sakto kito sa aning senador Miriam kini ningunan ta ka ngano mo akong balikong gobyerno ka gibiyaan na ba ta napay pangutana Congressman Edgar dili ka ka-practice sa law or dili ka pwedeng mo adto sa husgado manglaban ka kundi ka abogado. Pero that's right. Ang atong balaod ko no, pwede kang maghimong balaod bisag wa ka katilaw bisag usa ka subject sa College of Law. Mabitaw na ka mao ko panagsa magsigig pangindustri magsigig pangutanang mga abogado nga wa may salabutan yung pangutana murag ka di na lang tayo maningaw kay usahan kong mutingog daghang mamasuko. Sir, dapat ko line. Balik ta sa Republic Act 9136 kaning Electric Power Industry Reform Act. Naa din na sir, naay gitawag nilang PISAM. Katong power sector, asset liabilities and management. Ang tumong na ana, ibaligya ang mga napukor assets kanito like power barges, katong wa na may gamit ko ng mga power barges because of interconnected naman. Tungod sa EGCP nga naningkamot sila. Hay, sir, wa ba ni okay ani? Sa imong wide man gyud kasayuran. Wa ba ni okay ani taga gobyerno? Og hain ang halin adto nga ang napukor until karon pinti pa mapagkadakuag utang sa nagkalain-laing financial institutions nga gipasangi by the authority of the Philippine government.
ang ato manggod remittances ka dili pa as much no kay kini gud tanan di magabutay pwede in fairness sa struktura gud di makapwede nga mamaligya nga imo lang ideposito sa imong pribado. All sales manggod goes to the National Treasury. Ang ato lang problema panagsa kay dili ta kagukod kay mas mapabor manggod kuhaon manggod ngadto sa buwis ka ang share sa gobyerno no. Masulod magyud as taxes kay kung dili gud isulod na to as contributions sa government in the form of taxes and all others, dili man makasusunod ng gobyerno karon maglisod maganita mangutang maganita permi kay tungod lagi sa ingon nga dili magud balanse ang ato ang ingon nasod mas paspas ra kayo ang atong populasyon sa atong production kamo na mabiyaan ta. Ang atong basis gani gitanaw ang pagkumparar gyud nato permi nga sa nasod sa Thailand kundi katong 1970 ang atong populasyon pares sa 35 milyones 1970 ni ka pero karon fast forward na maintain sa Thailand ang ilang populasyon at 70 million kita ni sakat og 118 million ang ilang agrikultura kusog kay ilang production mahinungdan ang ilang import na agrikultura mitos tanto nga ingon nato subsidized government kita pila ray subsidize sa ato diri wala gyud man ang atong pangumat tanan-tanan ultimo nga ni gahapon nagstorya mi sa usa nga dakong kapitalista pod na si Justin Uy resulti na nako gahapon nga doon natay tabanganan nga mangga inong banana plantation sa Mindanao pero no siya nga partner kung ang ato mango problema no kay ang atong cost sa production sa atong banana kaldaba mahal naman gud kayo nalupig ko na kuno ta sa Vietnam for the first time na nalupigan natin sa Vietnam but pasabot ang kadaghanan dito kung asa dabit ang barato sa merkado adto man gud ka mo palit. Correct yan. Mao gyud sa kuryente no kung asa dabit baratong kuryente kung ikaw kapitalista ato sa kutukod panalitan sa Vietnam 5 pesos ra sa Thailand 7 pesos kita 15 pesos kung ikaw kapitalista asa man ka mububo sa imong kwarta nga kadaliok magamit magkuryente madto ka sa nasod nga barato ang kuryente madto ka sa nasod nga sayon kayo ang panguhag ingon nga permit sa imong negosyo ang para man na permit balik-balik ka ang the cost of electricity in our country and the ease and the cost of doing business. Duha ra gyud ang comparison aning Pilipinas og Thailand or Vietnam. Ang Vietnam o Thailand kusog kaya ilang agricultural production while ang Pilipinas kusog kayo ang bata production. Dili na po tinuod ka nga baratong Pilipinas ka, mahal kayo. Mahal kayo. Ikan sa pagkaon, mahal kayong kuryente, pagkaon mo na luoy kay si Juan de la Cruz, pinaray iyang sulan, 600 pesos, kuhaan sa tanang gasto, abangan sa balay, kuryente, pamliti ka, luoy kay ka sa tinuro. Wadang nanawag mo kay kamong mga engineers mas technically kamo mga eksperto ani gikan ka sa legislative pod mo nanawag mo kabahin ani kay murag naglibog ako gani naglibog kung gamay labaw anin duha kinsam mo patuman kinsa may magbuot anyway daghan kayong pangutana kung sa Edgar balik ko na to Department of Energy sila gaplano sila hanay pila kinahanglanon nga planta pila kinahanglanon nga ingon nga apil na gas stations tanan-tanan pagpahimo utang ila na apil na gani ang kinon nga charging station no gibutang na to na sa ilaha ang ERC sila pud kakontrola sa presyo ka pag-validate pag-check sa presyo sa lain-lain nga kooperatiba ka kay di man lang usa kuan guni ka island ato ka 7,106 islands in total. By the way, Congressman Edgar, pila ka electric cooperative GOCC? Easily, if there are 1,400 plus municipalities, the number, kung ako masembra... Kung kalibo sa din, hapit? 1,000 po siguro ka cooperative ni ka, nga itong electric cooperative. Piting nang utana, Gidre, Congressman Edgar, mo nang naningkamot, pigkabuot sa imong linya, palihog ko hapuhap lang sa mga naglago trong buntaga nga nakahibaw ni balita palihog ko hapuhap unsay imong kanang pahimangno alang sa mga konsumidor nga naglagot. Go ahead, Congressman Edgar. Gustuhon man nato pero pagkabugata sa problema no ako na lang yun mga dispensa sa tanan na minaw atong mga sa cooperative nga wa gitay mahimo sa pagkakaroon sa atong kuryente usa ka butang nga giplano nato gihanay apan
mahal-mahal man gani investment ka, ang uban nagpahinay-hinay na lang putang og solar panels para Bitaw. di po kisakit kay sigig sakang kuryente bisan saon na to na uban ingon na to nga planta source gamito nila sa dako gyapon ang factor sa coal fired no nagamit gyapon og coal coal nga gamito nga planta no usa na sa ingon nga nimsaka mayo ni usba pud ang presyo pagsaka gud sa presyo sa krudo mosaka man pud ang tanan kay usa mo pag-ship ang mga coal diri sa tuwa kung di ka moagi ka ng barko. So, usa na karason nga nganong ang tanan presyo mosaka na gani ang presyo sa lana usbaw po ang tanan ka mao gini tinuray Kita. nga rason karon dili na to mapugnan kay wa man tay mahimo gud sa gubat dito sa Middle East ug ang gubat sa Russia ug Ukraine karon. Kung salamat yung kayo sa imong time ha, pagpasabot sa mga naminaw. Hopefully, katong naglagot, rubuta, katong kay nakahibaw ang mahal kay kuryente, nahapuhap nimo ang mga kalagot sa itong mga tikpaminaw. Congressman Edgar, salamat sa imong time. May buntag sa tanan ka, salamat po sa imong pagtawag. Si former Congressman Edgar Sarmiento, engineer, may profession, negosyante, businessman, nato nagang mga negosyo sa gawas nasod, o niya, nagpabiling Hermana o Hermano Mayor silang magtiayon sa Santo Niño de Cebu.